Kay inlutom iti sidaan dagiti aso ta, lakay. Ay na, si daundan to, dagitay pagsiitan tan abakay. Anya kamutin, day talabagbagin mo ti pampanunuton mo't inso. Si itlaang ti pasidam ka dagiti aso ta, ay nagloko kan, nan, inak man la ilutuan idan iti sidaan da. Anyat ko man. Umay ka mga anak na bakit? Ala, mangan kalatan, sumaruno aktaw, pakanagpay dagito'y aso ta. Ala, mangan kayo nun, agbusog kayo ang naimbag. Dahito'y tisidaya. Ay, di mo itid aming tamasida, anyat sidaan nga. Ay nainsaw, uray sa anak nga agsida. Basta agsida dagito'y dingun ta. Ayos laing kanya. Ay na, jak amukan ka bakit? Napatpatag dagita nga ason yung siga. Una ka ba amangan lamay? Sumarunudan tao. Ay na, mangang kakadilaang dita. Di ka sumanao insa. Ay. Di mo agawin ti kanan ni Biring. Lukas. Ay, unay kat dayto'y alukas. Ay, takanayon nala asurduan ni Bireng. Surdo ka talaga, Lucas. Ayap. Ay. Jak amukin ka. Napatpatagan na kita asom ng tabagim. Hello, Danila, anak ka. Nagsweldo ka? Wananang, agpawita kinton bigat. Ay nahagyaman na kanakaw. Makagatangak mutlaangan iti kasapulan dagiti asaw. Manan, di tamanan di papanan di kwarta yun, nanang. Ay nabaybay andak laka di anak ko. Kasla anak kong dagiti asaw. Iso anapatigdauna yun kanya. Nasken amataripato daan na imbag. Libang akong dagiti asaw kanakaw. Ngala, agtsatak to nga rod na naipawit kong di kwarta, nanang. Ay, wala na kaw. Katagya manakmanan na. Thank you. Lucas, day titi ka barbaro abadom. Koloriela. Ay, na. Kat si ka mo birang, day tumatibadom. Color pink. Kat si ka mo pilar, day tuy nalabasit kan ka. Kat si kamat. Nay. Anyaman lagi ta ginakang mo. Bado na gito'y aso ka. Anya? Asaw? Badwam? Abay, tao na kita masapol abadwan. Ay nakasapulan na gito'y nang runa itata medyo lumamin manin ti chimpunan. Ay, apo. Gastos lang na itangal aramidaw. Gastos na. Kakaiso na nga da kwartak nga igatang ko kadagita. Ingatangan pa'y kumaiti sapatos da, medyas, ken brief, kas kada, pampantida. Ay kagumatang aktua. Bakit dito kas tao? Ay, Gumatang ba't ngagpaisaw? kasapulan dadagita no chimputi lamin lakay. Patikit di ko maulas. Tapno mayat titurog da. Nay, ala, agar bisamag. Nay, huwag nga. Ay ala, kasanong ngay dagito'y asaw. Masaprian manin ti balaydan. Ingkaman abungan iti tulda lakay. Baka dumandang ka man dito. Inipit ng dito yung kaamatan. Jak makadandanan tanay matindagdag ito'y asaw. Ay, Ha? Ay, po, Diyos. Apa yung ngayon dagita nga asaw? Nakikaidadamot tayo dito yung kaamatan. malamin da ijeruar. Agsapri ngamin itay. Iso nga imunag da. Imunag na nga. Pinaunag mo hindi isutamaw. Nyamod na itan. Ingka di tadatar no kayat mo. Reklamador ka man. Awan mo't dakas na. No kay data dagiti aso ta. Ay, agtal na ka. Awan dagas na At ang sapay ampas na kita. Ay, di mo sawanti kas ta. Tainal daw adigdigos at dagitaw. Oray inal daw amadigos da taga aso dalat tamay. Kay oray mo't sika Oray digos ka digos. Tagat tao ka malata. Unay kamatan, kas kalagbagtit iti kas tangar aramidam. Aso,
Kaidam, no di ka kat... Ay na! Heh! Inak man lang maturog, idasupan! Da kayo ka din ni Sir Alfonso. Dito yung aming timbagada balayo, sir. Wait, apay ka, day. At dantay order yo, sir. Dito yo. Ah, order ko nga. Diyak ka mo no anya to in order yo, sir. Oh, atoy. Oh. Ni. Lan? Ha? Nagan ko magagpais ito'y nakasura dito. Ay, sus. Awan mo in-order ka. Apay nga nga. Ay, bayadam kit din dayta insaw. Order ta dayta. Ha? Order ta nga. Basta bayadam mo. Ala, yig mo dayta. Anya kabutan bakit? Usaram pa tinagan ko nga agorder ito kumpurme. Ipagkadamot ang umura kanyak. Sakbay nga agorder ka. Ay, sapay nakangingina. Ay nalakay di kan sumanao. At dala nga ron ditan. Para mutla ka dagiti taraken ta daytoy. Ano nga min dataya? Dog food. Special dog food. Ad apumintas ti pamagidagiti aso ta. No pa kanentay ti kasta. Ay, abo. Paggastusan mo, ti ammob abakbakitan. Nagadungain na po nga ipakan ka lagi ti aso. Ay na, di uray jak agsidan, basta mangan itinaimas dagiti dingun ta. Sige tanay, aldawag, inak padigusin da Lucas, tapno mapreskwan damag, kalpasan na pakanak idan. Nay, anyat sirisirigam di ta kalendaryo, bakit? Laglagi pa nga raw, no anya apit sa dayday. Jak mo malagi pa. Pizza tay? Anibersaryo ta? Ay na, apay nalipata mo. Adayo pa'y anibersaryo ta. Intun umay atawin pa'y. Nutimat kasangay ko, itaabulan. Dakon silibraran. Ay, amukaw! At dagayam dito'y likod ti kalendarya. Ay, insurat ko gayam dito'y tipit sa kan bulan. Anya day tayo? Ay, kasangay dagiti aso ta. Ay, Kat, anya ko may tanong kasangay dagitaso. ay, kit. Ay, silibraran ta alakay. Anya? Olivia, di mo't nalaing ka ngaglutaw. Di mo't nagbalin ka para luto iti may sa restaurant ijay ili iday. Wan na, apay aya. Tangdanan ka man ngagluto ijay balay? Kaya't ma. Katuan na. Anya ti okasyon ijay aya, nana. Ay, birthday, Olivia. Adaag birthday. Hello, anak ko. Anya kukuam. Aglutluto ak, nanang. Agprit-prito ak. Apay aya. Ay, isubo lagayam nga damang mga kaw. Nakawag kayo, mat. Ay, una na kaw, kwa nga main. Ay, kwarta ko maanak kaw. Ha? Ni, pangusaran nyo iti kwarta, nanang. Ay, kwa. Agkasangay ngamin jay. Amo kon! Kasangay gayam ni tatang itabulan na niya. Dandanipay kat nalipata kon. Imbag tayong palagip yung. Ha? O sige, siya kon ti sagot, iti pa nagkasangay ni tatang. Ay, kwa, anak ko. Sige, agipaw itak to iti kwarta, nanang. Ay na, thank you, anak ko. Thank you. Ay. Nay, apay anagado nga aso dito arubayan bakit? Ay, kat umay damo maki-birthday. Kanina? Pati aso, imbitado? Ay, yun alakay. Tada idasar ko at dog food no madamdama. Ay nasaan da apagan ano ti dog food dagita kasandan an erwam tultulang ti Ay kayat na, kayat da. Apay kumadi da kayat. Espesyal itang aldaw dagiti aso ta.
iso apasangwan tamot dagiti bisita da nga asaw, iti special ataraon. Mala kakapsat, mairwaran ti taraon. Mangan tayon taon, ngam di tay kumalipatan akan taan dagiti asok nga agkasangaywan. Aw, apay dagita akawar, insaw. Dinatang ko Pagkawar ko ka dagiti asaw, tanay, bawal ti bulos nga aso itan. Ay saan? Nagko na nga ikawar mo ida. Kaasida. Yag mo man dagita akawar. Apa yan? Apa yung ilagaw mo dagita nga? Di ka lamasyan ka dagiti aso ta. Si kaman mo ti ikawar ko, no anyat mariklam. Kayat ma, tasi ka ti ikawar ko, insaw. Kayat ma. Anyat taribong-bungan dagiti tao dito. Masige ka man. Ala, imbag ta nakita kayo, Tata Enzo. Ay na, nagijay bulos nga aso yo. Ada duwa nga ubi nga kinagatda, kat medyo na nagtisugat da. Anya! Ala! Itareta yun ay ida ija ospital. Uwan Tata, napanda na gayabi ti pangiluganan. Ay na! Day tumat nga bakit ko. Nagtangkin ti ulo na. Kunak nga ikawar na lagi ti aso may. Talaga natangkin ti ulo na. Ay apaw! Magamu ka nagdiskitar. Iti gasto sa medyo ospital. Baklay mami na magasto sa medyo ospital. Na nakonfine dagiti kinagat dagiti aso ta. Basol mo na ito oy. Dapay abasol ko ngay. Jack mo't ida binaon amapan mang kagat kadagi jay. Di ka nagkalitigan. Basta makamu ka nagdiskitar iti gastusan. Kat inkasublatan ti inada nga agbantay di ospital. Anya? Alala! Anya pa nakukuha, Mike? Agrubot ka na! Wan, ay da. Gapo iti dayjay anapasamak, nariknak anapabot nga ti asawak. Kat iti saan na nagbayag, ininot ngayon lako na dagiti dingwan may. Ngam kaputa kasapulan mi ti aso iti balay may, nang taraken kami latta ngam saan na nakasitisigod ti asawak. Takas lagagangay lang na dingwan ti trato na kadakwada. Katita sabsabong manan tinakaytuunan ti atensyon na, kat isopayan ti pagsapulan na ita. Tapasaray aglakaw kadagiti mula na asabsabong. Kat tultulungak pa yan ngagmula, tay madon dagiti customer na. Alakastan, ti pagayam mo, Enzo. Nala, awawatam latan, no anya ti pagsman ti asawam. Uray tadamot gungguna na iti kasta nga raramidan na. Agaywan iti sabsabong sanan to ilakaw. Dapay pagsapulan nan. Nala, pagyamanak ti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam inso. Bueno, papagayam di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga inso. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Tisurat ngayon tayo drama mananita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad itinagan a kunching. Kasi mga tisurat ni pagayam kunching. Dear Manang Biyanang, namidwaak anabalo. 25 titawan ko, edi mo na anabalo ak. Nakiasawa ak manan, ngam nabalo ak manan. Kat gapo iti dayta na pasama kitibiyag ko, kas lamabutang akon amakiasawa. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kunting my friend, nasurukan ang makatawan tinapalabas, manipod na balo ka. Mabalin manan. Ha? Manja kon, nadidigra akon, my friend. Ha? Taapay man.
Nagrigat to pa'y tagladingit. Nagrigat tagsangit, tauray lag kupit ti barukong no agsangit ka. Anyat kayat mo asawan. Kakaiso na nga nakamubunakon. Nagrigat to pa'y ti mabalo. Anya ang mabalo asasawam mo. Katuman mat, babaluan naksatan namin duwan nga nabaluak. Imposible Nairanra nala siguro mat Awan mat siding di tapagayusan tiluam. Wana nga madamat siding ito ramay ko, ito tamudok. Anya kumamat nga iti pakainaigan day ta siding mo dita. Wana tano agsangit akat dato ti pagpunas ko iti luwak. Iso nga dato ti maayosan iti luwa. Anya! Awan, iso nga baybay amon data asawa. Inkali kong data kinilipat. Anya! Ay na friend, ubing ka pa'y. Manulat tawon mo. Nasurukla at rentam. Makiasawa ka pa'y. Nang runakit awan pa'y anak mo. Barang agsikog ka no makiasawa ka manin. Saanan? Di karkaron nga nasakit no masikugak nga panawan ta asawak. Kastoy kulangan. Ay, agtugtugawak man palang iti paradaan, takanak pa dato ice cream ko sa akto agawid. Takababain mat no mangmanghanak ay diyo nagtijip. Kababain kadagiti pasayros. Barikas! Barikas yun dita! Agure ka. Barikas! Mabigbig ko na taglaklak ko iti barekas Ay, Barikas! uwan. Amok data. Barikas, ate! Ha? Kunching! Si Kamat! Kunching! Anya ka di jenagan mo? Nalipatak mat yan. Oo na yan. Kinusak ni Boying. Diyan ngay kabsat, tigayem mo itig kabangibang nga iling. Apay, nalipata mo, nagaramkin ka idi a pinaay mo. Ha? Ay, uwan gayam. Ngam kapilitan nga basta doon ka idi at ada nga ron asawak idi. Agpaiso ay, anabalo ka kanumanen, Kunching. Ay, uwan nga rod. Ay na. Adda nga rod namnama ko na. Tabalasan ka manen, Kunching. Ha? Kunching, awan pa asawak. Iso baka mabalin nga ituloy ko man ang tiagaram kan ka. Nabalo ka ba't san? Kuwa. Kunjing, aywan, papanam. Agawid akon. Inibus ko lang di ice cream nga ginatang ko. Itulog ka nga rodan nga gawid, Kunjing. Itulog ka. Ay, sanan, kababain. Mataktak ti pa naglakom iti sinturon. Ay na, sana problema na ito, Kunjing. Di ituloy ko taglako iya lugaryo Kunching. Asino di ka na yun ang mangitulod kin ni Kunching bakit? Diyak ang mua. Di namat padanunan dito'y balay. Agpatpating gamo lang amin dita paraangan. Agar-aram nga ta. Wano. Nobyo na. Diyak ang mua. Damagam to jay anak ta. Tapno di ka agpugpug tao. Ay, Oo. Apay ang nagsinaay ka, Kunching. apay nga tanga kastoy. Apay, ada problema, Kunchita? Problema nga ro dato'y pusok. Kasla nga ag-ayat manan. Talaga? Asino nga tay ayataw? Ay, saan ko pa'y matkidi nga totally love. Nga mag-araram. Oh, asino? Nibuyi nga aglaklak ko iti sinturon. Inal daw nga umay ija balay. Kunak nga man dya kunda agayat ngam apay nga tangay nga kasla makilkiligak mat no makit-kitak. Ha? Kaya, anya pilat ko ngay. Aklo naman Nulakit di tabaro Wen baro matkidi. Ay, kunak nuhana kun nga agayat ngam. Apay nga taaya nga ada pay lang amin agaram kanya. Ay na, napintas ka ngamin, friend. Sige, aklo nam kit din. Basta na simple.
Ay, madlaw matkid di nga nasing patangam. Ish, hanak nga tanga mabalumanan. Ay na, saan ngamin aday tati panunutem, ah? Think positive, friend. Sige kit din, aklo na mo. No kasta. Nobyo mo, day dya alalaki, anak ko. Uwan tatang. Kay, anyat salitaan niyo. Agkasar kayo kadek? Ha? Lukas ta. Okay lang kada kayo nung makiasawa akman ng tatang. Ay, gawin mayat kiti Tapno addan to kadkadwam inton bumakit ka. Nang rona kit awan anak mo. Bareng aganakan no makiasawa ka maleng. Ay, kunaknuhan ako nga makiasawa nga biglamat nga dimtang dadya nga buwing. Pagyaman akong Jing, imanugot ka na makikalay sa kanya. Kat agyaman akmat ata, kinayatnak nga uray baloak. Sapay ko matamaadaan nga dagos iti anak. Namindua akon nga nakiasawa nga mahanak nga nagsiksikob. Ipanamlama kain ka kong Jing. No agpada talakid di anak salunat, sigurado amadan tadagos ita. Day tao patuan no limbang anak, mayatin kong Jing. Ay na, di uray man may sawan no duwa lang, mabalinan. Di importante kat adda. Naimbag nga orasyon ni nang ustang. Merry kastamat, Conchita. Nay, agamat kadwam. Boyfriend ko ni nang, ni Buying. Naimbang nga orasyon, nana. Kastamat, alala, sumunod kayo hanyat kayat yung ay inuman. Diyos, wano ka pa'y. Saanan ninang? Umay milang ibaga kada kayo nga. Kuha, may sa kayon to nga ninang no agkasar kami kanibuying. No kasta, makiasawa ka manan, kuncheng. Uwan nga ron ninang. Di pa'y may katlon ni tagundaway nga nakan kay ti kasar. Hindi mo na nakiasawa ka, inaladak ka ninang. Hindi may kadwa, inaladak manag. Sa itaalan, dak manan. Katuan na, awan mo't dakas na, ninang. Wan mo't kitria, agad ka ano nga ron ti kasaryaw. Ento no may nga bulanan, ninang. Sige. Ang masino nga iti partner mo kanya. Di mo kuna ni Bartolo manag. Kat isumat nga talaga ti kanayon nga partner yun, ninang. Ay, sukatamot to na. Makauma mo tayo partner. Mabaybayag amag na. Matuukan aknukas dyan agmartsa kamay. Nakabaybay agamag na. Daytay may medyo nasalsal lagi sagbasit ti partner mo kanyak kuncheng. Saan na tayo agkukurap? Mabalay! Apay ngay, apinaturog mo iti silid mo ni Buying anak ka. Nekat man ano aya? Agnobyo kami nga rudan. Ngamdi kay pa'y nagkasar. Urayin nyo kumapay amal pastikan lay sakay to agkaida. Ay na, hanan nga uso day tatad nga panawan nanang. Adan to pahan nga agnobyo kat agkaida da. Nagidya agnobyon to lakit din. Ha? Agkumari kan agkumparen to pa kat agkaida. Da kami to lakit din nga agboyfriend. Nangalalaam mo't kadagita adamag, Conchita. Ado ti mabuybuyak nga turis-turis nga kastan. Handa nga agnobyo nga magkakaidada. Iso nga bebe anda kami kati. Ureta mabitan ti kasarme kani Buying. Buying, darling. Agsapan, bumangon kanta, mangantayon. Bakit? Maulaw ka bumangon. Ni, apayang ay? Diyan ka mo, Kunjing. Pagkakapsutak. Ni, apayang ay? Ay sus, anya datan ngay? Apay, adaya sigud nga sakit mo? Diyan ka mo. Diyan ka mo namin magpatpatigap. Labayagan dahito yung parik-nik. Agulaw sa enton kan. Agkapsutak na tanadyak mawatan. Ha? Ay sus, abayan ngay? Malamin na, Kunjing. Doble man di ulas ko. Uwan, mabit lang arod. Ay, ala, nagbara ka matgayam. Una ron.
Ang guri-gurak sa manan. Apay nga. Kanayon kayang agurigur? Oo, wala. Nagsarda nga di manuabulan. Sa ita, adaman matana. Ay sus, agpa-check up ka nga ruda. Saanan na. Gagangay na guri-gur da ito eh. Aging bagak tumutalang bagat. Pakanem atap na pumigsa. Hanamat nga rod kaya timangan. Natamnay kanuti panagraman natatang. Pilitem ure basilaang. Maumaak nga mang pilit. Ay, aguray man pa ti kasar tatang. Ha? Apay? Agsakit mata ni Buying. Ay na. Naimbagan tun ano ka sarayaw? Ay, basta aguray pa'y. I-extend me pa'y lang. Paliwak man pa'y ti salon at na. Anya? Ipa-check up ko man pa'y. Tabaka dakit ni nadagsan nga sakit na. Nalakaya man ng timabwalo. Ha? Nalakaya ti masakitan manan. Ti maibra ti manan. Mabaliwan man ang tapil hiduk. Agbaliw-baliw tapil hiduk ngam ibat-bat ti dakmat. Useless. Gagangay la siguro at rangkaso na dyan ako. Ay, narigat ti mang namnama tatang. Isungaguray man pa data kasar-kasar. Kahit, anya ti ko na ti doktora na ka. Kumusta ti check up ni Buyang? Ay, ada ka no ba to ya apro na? Anya? Kat masapul nga operanda. Iso nga na-confine. I-cancel kon ti kasarme, nanang. Tapay mal. Baka kit di ag komplikasyon di sakit na ngay. No nga iso ti patay na. Nalakaya ti mabalo. Anya? Manjakon. Mawatan nyo mat siguro ti kaya tunga sa awan, nanang. Wan, maawatan ka na ka. Di mo kaya ti masakitan manen. Ti mapanawan ako nam. Ngam apay, masiguradong nga raw amatay adagos ni Buyang. Kan kasanungay matirik na no sinaam. Sigurado ang masaktan day chay. Ta siyempre, inayat na kamuteng. An-anwam data ayat-ayat no iba tinakan tumatlaang. Iso nga hanan data kasar-kasar. Kek, asino nga timang bantay kinibuyang iti ospital no kunam ama opera? Kat ninanang na Di mo mapanbantayan? Inaktulangan ikan iti prutas na. Kahit kaano nga iti kasaryaw, ta na-extend matan. Saanan? Oray tayong post ko na di Facebook, imbagak nga cancelled. Anya? Baka hanga day jay lang ti sakit ni Buying ngay. Mabuta nga, narigat ti mabalumanan. Ha? Kumusta ka, baraw? Dito nakapsutak, mana. Sana balay, tanalpasan ti operasyon mo, baraw. Oon matkid Kahit ni Kunjing, talaga kading awanan plano nang humaymang sarungkar kanya. Ay na, di mo namnamaan day ta. Lipate mong tiyanak ka. Anyat kaya ti asawan? Ay, saan na ka nakayat ti anak ka? Anya, apay kaya akla at ti panangikulasay na kanya, nana. Magsakit tinaramid na. Pangaasiyo, kaya't ko ang makasarita ni Kunjing. Sigay, taibagak tao may ditaw. Imayak tap no nalawag ti saritaan. Kantap no formal ti panagsinatan, Buying. Apay nga, sinaan akong Kunjing. Ay, ayatan ka. Di na ko masinaan. Awanan ti panagayat ko kanyam. Iso nga sorry. Kanahan mo man nga ipilit ti bagim kanyak, tawanan ti pasat mo ito'y pusok. Agbreaktan Panunutamlatan nga walang forever. Tapnohan ka na nga masakitan niya. Kunting. Naggapuam Kunting. Kun apay akas la, aglaladot ka. Manual dawan akas tatimadmadlaw ko ken ka.
Ay, naggapo aki di doktor tatang. Ay na, masikugak matgayam. Ni buying tama dato si Kuko. Anya! Talubulan matgayaman ti si Kuko. Kunak no na dili aklaang nga masikugak matgayaman. Ay, ni buying ti ama na. Anya? Kasanungay? Sininaamot ni Boyeng? Ay, kapilitan na nga makisinublia na kanya na. Anya? Kiruan na. Ay, apaw. Naimbagan mo't siguro na jayan. Tatalumutin abulan tinapalabas manipod na opera. Uwan nga rod iso nga mapanaki di balay da tatang. Ha? Anyat masapul yu manang? Naimbag nga oras mo ading. Kabsat mo ni Buying. Ada ni manong mo. Ay, saan ko kabsat ni Buying manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ni Buying. Ay, ada manang. Iso ka ditigagaram? Uwan ko mga rod, ading. Ay, mabitla nga rod tayo bak, ha? Buying! Sweetheart! Ada bisitam! Ha? Sweetheart ko na. Adan sa balingan ubyan ni Buying. Ay, apay nga ay. Oh. Kunsing, siga magayam. Punaklan no asino ti imbaga di asawa ka sa ngayilik. Ha? Asawam da dyan nga babae. Wen kunjing, talkalpas di kalay sa amin, idi na minsan akalman. Anya, apay ngay nga nangasawa kan, Buying. Apay ngay, kasano ak ngayan. Ha? Ne, di mo't inkulasay na kon. Sininaan na kon. Imbasura na akaslawan ng yaman na. Tamabuteng kakanugayam amabalo manen. Dati amom, ipatay ko ti sakit ko. Ngam saan? Naimbaga na kon, kunjing. Sa itata naimbaga na kon, kundi sangit ka umay ditoy. Buying, masikugak. Kasi kati ama da ito si Kuko. Anya? Ay gat suportanak ati si Kug mo, kunjing. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko itanak ko. Ngam lading itak. Taawanin lugar mo dito'y busok. Taaddan sa bali ngay ayatat. Kat nagkasal kami pa yan. So lading itak ha, kunteng. Ngam naladawon ti amin. Sorry. Buying! Kayat ko nga ilaban ti karbanga kas ex ni Buying. Nga mawan na ramidak ta nagkasardamat gayaman iti asawa na. Engka rin namat kit di adi na baybayan ti pagrebengan na iti sikog ko katapaman na nakapasngayak tinakderan na ti Karina. Nga oray adamat tan anak da iti asawa na. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Narigat ti mabalo kinunkunak. Ngam narigrigat man met gayaman ti kasi ti sasaadag kita. Tanaga nakakngawan kabinadang ko amang badakkel iti anak ko. Ay-ayag lao na iti bagik, gapo iti kastiyan nagbanagak, ngam bayat ti panaglabas tel daw, ininot mutla anak kay liwliwagak. Alakastan, ti pagayam mo, kunching. Ala, pagayam kunching, talaga akasta ti biyag. Saan nga iti amin nagundaway kat pasiga kinaragsak ti mapasaran tayo dito'y lubong. Adalat tatay liday adumteng, gapu kadagitag duduma panubo kapag labasan ti tunggal maysa. Kat pagyamanam kit diya, tadadimteng a bendisyon kan ka, nga iso ti anak mo. Adakad kadwam, kan kabinadang munto itirigat, kan ginawa. Bueno, papagayam, ditan tinagpatingkaan, ti pakasaritaan, ni pagayam kunching. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang
Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Naimbag nga agsapa, aldaw kan rabii, iti tunggal maysa. Siyak manan ti pagayam yo, ni manang yaabyanang, amang kabkablaaw kada kayo, iti naragsak nga ingkay panagbuy-buya, kan panagdangdan nga gita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama itakit, manipod kinipagayam tayo naglingad, itinagan abulog. Kaskliman tisurat ni pagayam bulog. Dear manang biyanang, adday di ka rubame ngayon tayo lingad, itinagan abentong. Kanayon nak nga ilibre, kat nukas jay mabartekak, jakon ammo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, anasingad nga gayam. Rugyak nga rodan, ti ang salaysay. Nagalako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta ta, nakachambang iti preso ti laya ita. Ay, mayak ang aron. Ay, way, awisin ka man, ta intaagsat. Ha? Manayin? Si kala ka na yun, ang mga awis kanyak tata. Kababain na na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar ka na tangaraw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang araw. Siyak mo tagilibre ita ha. Ta adamot tayo naglakwa kadilaya. Saanay. Siya akong. Mangitugot talat tayo ti pakit manim ha. Siyak na gastos, okay? O sige nga raw tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ing ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartukan. Ilibre nak ni Tata Bentong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga rin ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamit pakit manik bagay. Alamom, ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyang pagbayad ko nga eh. Ay, di mo alaan na amin ti kwartam ah. Ala, awan. Natol, idulin mo to'y daduma. Wala tayo gatang ta iti semento kanyero. Kung na mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. Awan bakay, ala, idulin mo dahi ta. Basit la ti balo na makwarta. Inton margreg mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bagay. Unay ko dadanag mo na yan. Sige, mabana ko na. Urahin na ko ni Tata Bentong. Ang kudro, hindi pa nagkita, Tata. Nabarte ka kon. Ay, saan pa'y? Kapay lampay na ita, bulog. Oh, agto'y pa jarak. Inume mong deta. Tata, maulo ka talaga na. Awala na. Diyak kabalanan, Tata. Idumog ko man pa lang dito. Nala, iturog mo pa lang araw, barok. Kabantayan ka. Anay ko, nasakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayatan na kariing kan bulog. Nakaawid ako? Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh. Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwa na. Dayta nga min ka, tano nabartag kan, di mo amo tilubong mo. Sana bali abang sa anak mo nga gwalwala. Sa anak mo nga gisiskandalo. Iturog ko lang mag. Mayat kid di ata, iturog ko. Agtal na ako nukas dyan na bartag akbang. Kasanon nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isong aro dadakil di utang ko na yung baganakam kini Tata Bentong bangay. Dakil di may tulong na kanya. Nan mangtid ka man nga ro iti kwarta tay nakmakitsenda. Jak kaya takisayan tintid mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay.
O bila nga raw. Ne, apa ngay? Ayang ti kurta kay. Awan mo tindi tiwalit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awan inalalak. Oh, inalam. Sika mo ila tikab kabalay ko. Sino kumangay ti sa bali ang mga ala? No sana sika? Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Oh, am-ammo ka nansay. Sika mo't ila ti mangkap-kap-kap iti bulsakay. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw titibulsam ide. Kay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga din nalalak. Awan. Sino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim kit din. Sino kumapay ti sa balian na nga langay no saan ati asawang baraw? Isumo ila ti kabalay mo. Kasta nga rod mo ti ko na, tata. Iso masuro na kaya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidong ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo. Kababain mo, barok si gamay. Tata, agruam nga minon, itikas diyang aramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, barok, damag ko nga agsugsugal sa kano, nanseng. Ha? Idi ngamsan itan na. Naikat na mo tunday ta abisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo, barok. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kastaya. Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguro. Maaktuak to lang. Makita na. Ay, ala. May amon. Di kayo unay agpungpungtok. Umay kakit di barok. Tainta aghalo-halo. Adala ko na dito store. Ilibre ka mat. Ha? Ay na, kababayin sa tatabintong. Siga ka na di mangilibre ka niyak. Alaki din. Ag-best friend ka raw. Nuan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng. Sika magayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman ak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka? Di asawak nga. Pagbalinan na kang agtatakawan. Na, apay manan aya. Basta damapukaw a kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao. Ang awan inalalam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kastapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ka, agdamdamag aklaang Awamatin na lalak. No ide, aklunak. Alalak ti kwarta nila kay ko'y tipitaka na. Ngamita sana, nagbalbaliw akon kung naklangarudan. Kahit nakapukawan na aya iti kwarta na. Diyan mo Arartumat ngamin. No nabartak di na mo tararamidan na. Naragrag na siguro kadsag ti papasulan na. Masuro na ka. Pintas tarilom abarok. Aywan tata. Intad tayo kasing ko hawayano da ito'y arilo. Nay, istisag na ron. Ano kasta? Aywan tata. Pilpilitin idin ni bakit ko nga ilako may kano. Kaigatang may tibaboy at tarakinin may. Sa anak nga imanugot. Ay sos. Kita kaamangan nulibasan na. Kat ilako na baraw. Ay, saan tata? Di na maala da ito Baraw. At ginatang ko nga arak ni Galman. Inta uminom. Inumunta na dyan. Ha? Ayan na. Ada ijabalay siyempre. Intang siya ti ijabalay. Agluto ak itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapantaman nga rod. Baraw.
Dahito pati shot mo. Nabartag akong, tata. Magturog akong. Kurang pa iti inunom mo bro. Dahito pa eh. Maudin atunggak mo dahito. Sige malayan. Nan. Sige, iturog mo bro. Ta, itulod ka no madamdaman ije balayaw. Ubang kanton ayaway. Nasaya at mata nakaringkan. Nabarbartag ka man na nasimang puti dirabe eh. Inubban na ka man nga inyawit ni Tata Bentong. Sana bali, kana singput di barkatak. Kanayon na kayawit, tunggal mabartekak bagat. Ang ngamayan Jerilom ngay. Itay pa yan nadlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan Tirilom. Ne, kitnod dalay di kalman Ay. Di ka man aging dadamag ang seng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino pa'y kumat ni mga halan usalan siya? Siga madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusaw no ipes ni mga halay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngum kinabudno na sika tinang halay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, am-ammo ka nan seng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti-itirilok. Ngamjak imanugaw. Alan, iruwar mo tirilok. Pumutang ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwar mo kit din. Anya tiruar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minaya indirabe eh. Amang ano naragrig mo? Sikat tinangalan seng. Iruwar mo. Pungutan ka talaga ne. May isa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wah! Awanin nalalak. Awan. Ay, apo. Adda, di ka naging dito. Adda puli yung agtatakawan sen. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kentatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot iti, ito nagtakaw. Di kasinsin mo. Nagtakaw iti baka. Kanya amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas iti. Kanya angkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan na kita. Kandinak maniramraman, pasaan nakakasta. Agtal na ka man, anseng. Iruwar mo kit din. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga halangay? Isumot lati ka balay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigrig mo. Ay, sana basta marigrig da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang. Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May mayat kid di Tablawanan ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrilok. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, adda imit ko nga arak. Imported da ito, bro. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Hala, sumrik ka tata. Bro, kahit ko nga rob, nga iparamankin ka na ito. Intag kay am-amok abalik bayan da ito. Kan adda intik out ko apulutan ta. Mayat tata. O sige, agsat na nga raw. Apag iso, nalpasan ti trabaho kay Jetalo. Aywan, bro. Aywan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Un tata, aba kan kamuti. Kantay mula ka paraya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat na raw, bro. Ay sige, agsat ta. Pakanoy kung dagiti manok ko. Naladawa ka na kariing. Tanang, ubarak mo kamay. Apay ngay. Awan mo itong lagi tayo impupok ko ang manok dito. Lagi tayo tiksa sa manok ko. Awan mo dito yan. Ay, sos. Ayan dan ngay. Koo! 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 Ay,
Ayan yun nga yaman ako. Wala. Naglokong dahi diyang ansing. Awal lang arudong dito yung balay. Takawan na kailangan. Agalwad dahi diyang bakit ko. Ako rega. Pati, ayan tay pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatan dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Wala dyan gaya. Matinag ko siguro. Dito nagida ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay sos. Ayan na nga. Ay na. Makapasurong at talaga da dyan anseng. Ay may nga tayo di nabartagak. Paiman. Umayan, mabit lang. Isublim tinala makorta kanseng. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nayunay ka matan. Awanak lang aro di balayan o may nakpaila papasulan ditoy. Amok. Imay kay din na bartega. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay ka matan. Kaano ya sardangan nak. Awan mo kiti bagbagam. Kasya na kumamata. Sardangan na ko napapabasulan. Masig ako kumamat kanyak. Di nak-artistaan. Irwal mo kiteng. Pulutan ka na eh. Anyaya darami dagtam na mamati ka kanyak. Kasya nagmut nga asawa ma. Ay nabutaw. Saan abasta pabasulam latan ti asawam? Tadi namot inaramay. Nanang, di mo isakit na jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Aw, ito iti shot mo, barok. Kaya din ti kastang arak. Tata, gimatang kiti sa bali nga inumag. Ha? Le, itaman pa nga ilasin mo ti inumang barok. Tata, takas tuiti kahit kung nga inuman. Sige, itunggak kunda ito ha. Tung pahalag timbaga ni nanang. Kampay iti, aging babarte ka. Yung tinaan mo adanong ting kargak diti buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, barok, isa ta ba ya? Di mo pa inaibos ti arak. Aging inumag mo, tata. Barok! Nabardig ka sa batang basaw. Iturog mo pa gawd. Ha? Sige, kasa, iturog mo pa. Teka. Ari kapon nan, tiwalit ko. Inuksot nan iti bulsak. Aging kikida maklata. Pita, inala ng ti kwarta ka. Sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan ng pain. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Dayjayan, binaklay nan ti LPG. Kuntay kakay suna pagas me. Hoy! Tata Bintong! Le! Nakariing ka gaya ba? Ha! Awanan kay ti bain! Pagnugayan ti atap ni nanang, sikat agtatakaw. Tapna ma'am, naging babartagak lang. Ha? Ay, kwa barok,
awanan ka itibain! Salbag ka lakay! Laklakayan ka! Idarong ka! Ay, saan ang manok? Hindi nakitarong manok. Pakawalan ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang manok. Bakit? Ansay? Nalpasan ditong tungan niya barangay. Nagkarinita ta bentong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka niya balay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan ako Saan na maulit ay chay? Saan ka na papasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit? Lab na lab ka. Pangasim ka di naksinan. Sulnitok tinagbasulakin ka bakit? Basta gawit ka lang. Uray do sa anak. Siya gamit ang trabaho para ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakawanak lagad di bakit? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanaalukoy kumatlaan nga nagawid ije balay may. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kanita Bentong agayam ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka at napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa bali lang nga ditam kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam ngagtatakaw. Mas isakit mo pa yan tay ka inumam, ngam dya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin sisingpet da, agin paparabor da, gayam, ada nangisita plano da. Alah, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello! Naimbagmanan nga oras yo! Tisurat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan a bunjeng. Kastiman tisurat ni pagayam bunjeng. Dear Manang Biyanang, ilingad na kuma itinagan a bunjeng, adaan iti asawa kan talong anak, kaya't kumatapay drama ti kapadasak. Sakbayan ang asawa ak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may kaditoy. Sika at agilibre mayang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nakbo ngamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kidin. Sige. May sa labis kwit. Yan may sa adyos. Ti kabailang nga ilibre. Ay, kat. Respitar ka. Ano dahi ti kabailang nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalay. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay, kawan na. Kaano ya? Siga, kaano ti Wayam? O sige,
Umayakin tun bigat, Bunjing. Nagapam, Medyo store ba kahit? Napanak yung matang idasin. para asin lang ang agatangam. Nagbayag ka. Asino manan ti kinasarsaritam igi-store. Dagijay manan chicks mo. Ah. Ulay lakit. Di na ito asawak ta. Agimon man eh. Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan? Di mangisukatin ka. Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapagimimunan. Saan mo? Ah, si kakit di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Ah? Sinalbag kakit di. Ay na, ex ko dagi dayon, ex. Nalpasan ti amin kada kami. Pas is pas. Oho, imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang tilab ko na kamay. Promise. Sardangam tikas na nga ramid mo bunjang. Di nakpagpungtutan. Tama nga noan niya ti maaramid ko. Bunjang, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jak amo di nga asawa. Simroman ti kinalaingnan nga gimo. Apay, at the chicks mo aya. Awan mo. Manipod ng asawa. Inidya akong di babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagita. Ex ko ah. Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Abay, dakas ni makisarita iti ex. Ay naanak kao, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor aramidin, tapno maliklikan ti saan nyo apagkin na awatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak, wain, at akarbangan na agimon. Umawan mo't madingar aramidag. Nadalos ti konsensyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, apay nga da ni Mayang dito'y balay. Tangda na agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya amanang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakit? Tani, aw-awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabalnok ka. Kaasi kang amin, bakit? Kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Nipay Mayang nga ex mo. Ay na, Mare. Di ka kadiagim imo. Tanabayagan nga awan kami. Linipat men ti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas. Ha, jakpat yan day ta. Pas is pas nga. Ipaspas kun to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyalaki. Papanawam day di a babae. No di mo kayat nga agapata. Ay na, awan mo tirumbang nga pagapahan ta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka nagyaman ta at nakatulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadiagkaskas tawan. Nay, anyat sang-sangitam ngay may dito'y balay, Maray. Dito'y kami ang mangal daw nanang. Anyat si Daya. Dinengde nga nasagpawan iti natuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun nanang. Anyat sang-sangitam aya. Di manugang yun ah. Nanangdan iti agdalo si Jibalay. Adi nempakpakada kanya. Hindi ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang JX natin na yaban ng aglaba. Asino mat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinad ah. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pay lang aging gayta. Ay na, atap mula ang dayta. Awan pamanagnag mo anak ko. Saan pa'y lang nga umda sa pamanak na kaya tararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha?
Abay, anyat masapul mo, Jonah. Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga. Agpa-body massage kano. Anya, ay saan? Anya aga po ang masahim ti asawak. Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho iji salon, Marie. Ag-body massage kan beautician. Kan kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawak. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Kat jay kuko na ngay. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton timang kukukan ko na. At Daniel cutter mi dito'y balay. Kumulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isublat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah king ka. Agpamassage ka, wano agpapuwis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing? Ay, saan natin? Agbinulan kami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kadyag paspasugnog. Tawa mo madingar aramida kang ka. Anya kamatan? Ang damat ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngamjay pa ex mo. Unay lakit din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimulam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matada kita ex mo tigay kayat mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay na. Agasawatan ba kayo? Si kangarod ti winner dito puso. Si kating kasarang ko. Ti inasawa. Si Katerina dito puso. Awanan ti sa balipay. Alan sang wanak man. Dinaktal-tal ko tang please. Maturog ka kitin. Masurunakan ka Bunjing. Inayabam man kanugaya mo da di adyo na di balay Bunjing. Pagsinsin nublatom kanu idakin ni Mayang ay ayaban ijay balayaw. Wen, gum trabaho ti makagapo. Naapay nga umayday di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang. Ken beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang aruden apagimimunan ni Marida gijay ababae. Ta-ex mukat ngarud ida. Ay na. Pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang aruden. Lusyak, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga aruden, pagimunang pailaang. Saan mat ngarud nga agpada ti ugali yu iti asawam? Nalabos mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kat amom anaimon karkarwam ma. Sardengam ngaminan nga ay ayaban ijay balayo dagijay ababae. Ay na, kwartak di tangtangdan ko kalakwada. Kumaano kwarta di asawak ta iso. Yung kwartak may, kan para malaking kuwana tararamidan. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti kukuna. Di na pa'y kaya tigas na. Anya? Diyan ka man amo na lang. Yung kasla maragrag sa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay na lang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo, Bunjing. Mismisuutan naman ni Bakumaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yun nga agbinulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina ka. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di nan sama kaya ti panaglablabadak kan panagdaldalos ko di balayaw. Ay na umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pagimimunan naman. Ay baya mga gimon dita. Awan madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kaniba ka mo. Ay, basta umay kaglaban no bigat mayang. Sika lang, di magustok ti panaglaban.
Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Nay, papanamaya, Mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige. Sana balitawan mo't ki diti papanak kita. Agyaman nak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tanda ditoy. Awampay ni Mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw. Basta kunana mo nga da importante papanan na. Anya? Nanang, iaawid ko nga rodan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimmang put ka idirabi bahay. Parbangon sa mo tayo dyan. Wen, tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. Adda parti nga inatindaram? Ngam di ka pa'y nagpakada alimwar? Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagiti batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasendak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may isa ka dagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? ado kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti addalugan na. Kat siyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. At sino ti kadwada? Ipan ko pa na igibalay da nanang Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang man. Maburing ak dito balay. Iso nga agrelaksak man man. Oray sagpaminsan laang. Nadadaal kat Jerepta. Di mo't lumamiisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay pamtuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa eh. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta Tadakil ti discount ko no iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadaal arefta. Limbang nga oras yaw, bunjeng. Maala, sumrat kan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkos na. Nalaing agrepair ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti meriendana. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, pusto pa'y tayta. Ag merienda ka pa'y. Ta isaganak ti merienda. Inak makichandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto. Tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, man ano ko ma. Awan mo't dakas na. Awan mo't relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. As lawan delikadesa, matigas na kang aramido ma. Ne, anya ko matidakas iti day tangay. Kat awan mo't relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsi na kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan mading aramidan mi. No kas ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinta! Ha? Sakti Roman! Agbati ka dito balay! Ne, apa yan? Saan ka manhig? At darik na ka masakitan? Ammo mga ex mo, makikuyog ka ang guwana. Ha? Di ka makikuyog iti dahi dyan lalaki ha. Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak. Amo magayam ti masakitan. Ang damat gayam riknam. Nga maapay hapas pasakitan na. Ha?
At na magayam rik na makasta. Ngam apay akanayon mo nga yapan nag-text mo dito'y balay. Apay punjeng. Ala, Roslo, di ka nagsangit ba kay? Surin, Wan, surin. Diyan ulitan dahi dyan inaramit ko. Diyan ayaban dahi dyan nga ex ko dito balay. Promise, promise. Ala, gusto na. Surin, Wan. Ayatin ka ba kayo? Promise. Liklik ako nga ramidan iti saan mo akaya. Basta di ka ba doon makikuyog iti dahi dyan alurita, Wan? Wan, sanan. Ingagarak lang dayjay, tapno makarik na ka. Iso pasensya ka mo talakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa na. I love you, talakay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro diti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Nawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako dagiti ex ko. Katita naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam bunjeng. Noan niya timulam, isuntumot lang ti apitam. Isuan na saya ato na itan nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung tagpin na sakit tap nagtultulo yung tikinaragsak yung asa nga pamilya. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanang! Hello papagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay basa itakat, manipod kini pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Kastiman ti surat ni pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Dear Manang Biyanang, arapaap ko ti bumaknang, iso na pili akitagbalin anobyo, tati kayat ko pakyasawaan, katayad da mabalin na, tapno instant ti babaknang ko. Saan na pa nagpalastog ngam andamot it surak, iso nga dumat nagitag gusto kanyak. Ngam no pada ka nakurapay tagaram kanyak, basta dadagos kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Naimbag na orasyo, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay kawun sumrek ka Gino Barok. Agyamanak, Nana. Malahumay ka. Nagdugaw ka. Nigadikri sa timasapul mo, Barok. Uwan ko man, Nana. Adda ka di? Ay, adda. Adda ijay silid na. Agsil-silpon. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumar, makaturturo ka. Didak parwaran dito'y silad ko. Awan oras ko asumango iti asino man abisita dita. Ay, sige, Nana. Baliwak tulaan ng tagpasyar. Tama nga na makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan Gino Ay, awawatam lata kumanda anak ko Ay, ibati kong ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa, Nana. Ay na, yawid mo, tadi nakamutsang wundya anak ko, Barok. Saanin, Nana? Para kada kayo kini Krisa, dayta. At damat ginatang ko para ijebalay, Nana. Anyamot ti kasta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan ano kumaday dyan tao. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa'y lamang rik namot. Ay na, Krisa, sana nasayati kasta nga ugalim Ay, agsupla-suplada kakideng. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasayaat. Sana kasta supsuplada am ida.
Dagulit damat ngamin. Ay kataganos ka at kursunada da kakat nga rodanak ko. Nuawan pa nagayat mo kadakwada ibagam itinasaya at di kagungungat. Ha! Kasursurun akit kitaan ti panagrup-rupa da. Uray kumamat no gwapo kan baknang da. Ha? Intun maminsan nga umay mananday di Agino. Ibagayot awanak. Diyo paspas kan dito'y balay. Ayun ganyam. Kanentayon ati ice cream. Tamarunawan. Sayang. Ha? Naimas nga iparis di ta burger aginatang ni Gino. Mangantayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Na! Naimbag nga oras mao, Chris. Ay, nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang at nagdigdigusap. Urayon yun ni nanang ko, Tata, ah. Tagdigdigos pa, eh. Ikwa, isaan aninanang mo tigagarak. Nanang! Darasin nyo ata ni! Matigtikanan ni Tata Sani. Sige, Tata. Urayon yun dito'y balkon ni nanang ko, ah. Tadapay aramida. Ay, ni Chris ako matigagarak, Maria. Wen, amok day ta sanay. Tamo ka kursunadam dya anak ko. Hanggang timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnaijay kusina. Napan siguro di ta karo ba? Aniya? Ay, di naksamot kaya't jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili dya anak ko. Amom mo ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria. Ay nagsaysayang kalay ti oras mo kung kuana. Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sa baling armam. Saan lang nga oras ti saysayang iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal umay ka kadaited mo pasarabom kang kuana. Sayang. Ay, oray ko ma, no sangwan na. Kaya't kau amang ngagan amis mo kan kuana. No talaga, adinak kayat. Di namot nga rod kayat ti sumango kan kasanay. Taaglibas mo ta pumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga bala. Saan ka mapukawan iti namnama, Maria? Bareng no sangon naktumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati konto'y pasarabok kin ni Krisa. May sa kilo abangaos. May sa karton adunat. Kin may sa kilo a grapes. Ha? Ay na, kababainan kan kasani. Tila may titid mo iti anak ko. Kadi nakamot kaya tasangwad. Sana balen. Basta ibagamdukin ko na nga inted kaw dagita. Ay na, nagsamit mo't da ito agripsan. Nanang, umay kamat mga nun tanay, maibusan kayo, nagkapoy-kapoy kayo. Ay, Anyat sinaayan nyo di tayo. katsi ka. Itartarayam di tao no may sumarungkar. Ngam nagrawat ka matamang ibus iti pasarabo na kan ka. Kud kanin tayo tainted na nga ron. Alangan nga ibulang tayo. Wana ngam sangwam kumamot ida. Ano kas tiya sa rungkaran da ka? Ay nananang, nudyak sinango ida. Kaawatan adyak kayat ida. Kan may sa, alangan mo't nga ibulang tayo dagiti ited da amakan. Kanin tayo Anyaya ti sapsapulam iti may sa lalaki, Krisa. Di ka pilamang pili ka dagiti agararam kan ka. Mapmapanan ti tawan. Apay, kayat mo ti mabakatan na balasang. Ay, manjak mo't na. Jak kayat ti agbaakan niya. Kayat kumit ti agpamilya Kat sa di ka makinubyo. At dami na asawa may agagayim mo. Si kalatawanan. Ay na, jak pa'y nakita tay dream boy ko, friend. Apay, anya nga minanya ti dream boy mo. Gwapa o ano baknang? Gwapo kan baknang. Di adan, kan siyempre, nasingpot. Anya? Ay sus,
Di ka una agarapa, friend. Narigat ambisyosa unay. Ay na, kakaiso na alibre ti agambisyon, friend. Ay na, mabakitan ka balasang no na nga to unay ti standard mo. Ay, basta, urayak nga dagaram kanyak akasta, friend. Napintasak mat. Patyak nga da gusto kanyak a professional. Nga uray awan ti inturpos ko a kurso. Ngamin, napintasak, friend. Ay, agawi dakit din. Tanabanuga kun nga agis strolling dito'y plaza. Ay, no adda ko mga minlugan ko mat. Mayat ko ma. Awan mat. Ay, kaano aya ang maadda anak itilugan. Daytay ko makatumpo nga iti professional nga asawa ka. Taybak na. Ay na, nagmayat kat ko man. Krisa? Ha? Aljon? Si Kadaytan? Uwan, Krisa. Ala, limok magka. Iso adanda ni di ka nailasin. Kinabayagan adita nagkita. Kunakit di ano nag-abroad ka. Uwan, nag-abroad edi. Yung idinagawila. Intuloy ko tinag-eskwela. Aging ka nakaturposa. Kasta aya. Ay, isumit lagayam anak ka uniform ka iti uniform ti pulis. Balasang kabay? Uwin Aljon, si Kangay, nangasawa kan? Baruak pa, Krisa. Ha? Talaga? Uwan. Ay, intaman pa yung merienda. Pag istoryahan ta, Krisa. Uray ta paawit akmutan. Eksakto lang amin anakita ka. Sige, intan Aljon. Makasta, nagkita kayo kun ni Aljon, Krisa? One friend, katay na, adadati marsi ka. Kastaya? Ang uray ka. Di mo't ka na yun nasuplada kami di tayo jay. Saan mo pagananaw? Ay na, di mo ipalagip tinapalabas, friend. Lipatan mo dagit na. Ha? Ay na, di mo lam mo. Kanayonan nga agchat kanya. Kan pasaray ipasagid na ti panagaram na kanya. Anya? Kayat mo, Mike? Ay na, saan ko nga ugali tagpakipot? Aklo nakadagos ni Aljon nagdatan kanya. Nanang, ada kadwak asin mangpet. Ni Aljon, nobyo. Ha? Agmanok nga na. Ay, God bless you, Barak. Si katay kadalan ni Chris sa iti high school day. Uwan na. Ay nananang, sir ko na yumatkin ni Aljon tapulis ni Aljon. Ha? Ala, tilay bagbagamat, Krisa. Kapabayin. Ay na, basta siya, proud ako unay kan ka, Aljon. Ay ko na imbagman ta kinayat mo latat ti anak ko nga uray sa na professional lakas kan ka, Barak. Ay na, nabayagan nga agayat ni Aljon kanyak nanang. High school kami pa ila ini crush na. Ha? Ay, nala. Ingkakot mang isaganan iti merienda ti nobyo manakaw. Friend, kadwak ni Aljon, may asawa to be. Ay, kumusta nga Sir Aljon? Di na ako manawagan iti sir. Kas kalasab sa bali. Kasta atirong mga mayawag kang kata. Pulis ka kang aroden, sir. Sige friend, mapan kamin. Saan kami nga agbayag? Tadapay papanan mi. Sige, ingat kayo. Nasaya at nakita da ka dito, Istor Gino. Ha? Asino nga itakaduam, Krisa? Nobyo. Gino, professional to nobyo. Honey, iso ni Gino. May sakadagiti admirer ko. Nice meeting you, bro. Kastamat, sir. O sige, panawan da kan. Tagpaili kami pay Gino. Ala, mapantanhan. Aday tan di tricycle, honey. Parahan. Para! Ay, agpaili ka, Krisa. Wan tata, aywan, kadwak ti boyfriend ko, ni Aljon. Ha?
Ay, no kasta, adan no biyam. Wan, tata. Professional ni Aljon. Ay, kasta ka day. Uwan gayam, adapay itulod ka. Ay, ijak payag paili, Krisa. Mangkita kayo lagan, iti sa bali, pagluganan diyaw. Di mo ko manibagbaga professional ka lagi amom, Krisa. Kababayin. Anya ko mati kababain iti dayt na. Rumbang kit di ko ma-proud ka Ang mga nibagadang agpalpalastuga. Jacket ti kastahan eh. Very humble ka mat na una, yani. Oh, katkasano. Tulagan tayo ka din ti kalay sata. Sika man. Palubusan na kakadin ni nanang mo ang makiasawa? Ay na, nabayagan Siyakla tagmadmadi. Tawan magusto kadagiti agar-aram kanya. Si kalaang ti kinayat ko, Aljon. O sige. Dumanon kami nga rodan, honey. Ikasano ngay anak ko. Kinilumot ka no akarni tigatangan tayo inton kasaryo. Ay naawan problema iti dayta nanang. Practical ti biyag itan. Kan naku napay daal dyan ada tayo lakano tagsasango inton kasaryo. Wen, tasayang di igatang iti baboy kas kadanwang. Pangrugyan milangan May kawan na. Sa bagay, tinapatag, agkasar kayo, tanay. Kanayo nanti pa nagkuyog yaw. Dakal madgayam ti balayo, Aljon. Wala ni. Dito'y tinapanan ti kwarta. Ha? No kasta? Sika tinaggastos dito Wen, iso na lang ta ado kami agnanad dito eh. Siyam kami agkakapsat. Kat adamin dagiti pamilyada dito eh. Anya? No kasta? Ado tayo ngagkakabalay, Aljon? Wen, bakit? Anong santan na? Sana bali? Ta dabukod ta asilid dito eh. Kasimot ngaming dagiti kakapsat ko. Siyakla ang tinamlaman da makatulong katakwada. Awan trabaho da. Anya? Apay ngay, adida sumapul iti pagtrabahuan da. Adamot kit di pakipurpurdiyaan da no minsan. Anya? Isasapay ko ma. Tamano samtiag na dito'y balay mi, Chris ha. Balay tayo, kunak kuma. Nagsweldo kan, Aljon? Manon abulan nga agdandan nata. Ngam di ka pa'y nagrimit iti sweldom kanya. Basit lang amin ti mapatbati ti sweldo bakit. Ta, naglunak idi. Kat ibaw-bawas da iti sweldo tilon ko. Anya? Kat ti mapatbati sweldo. Agdiretso iti dua aputot ko iti ex-GF ko. Anya? No kasta? Adda ex-girlfriend mo? Kat adda duang anak yo? Uwan hani. Saan kami ngagkaalaan? So nagsina kami idi. Ngamjak in kasar da jay. Tas sigagin nga rutin kasar ko hani. Nagijay anak ko ti supsuportarak. Apay ngay, adi mo imbagbaga dagita kanya. Sorry, Krisa, ha? Nagama ka kamin. Amangan mo sina anak. Ha? Pakawanan lang ko ma, Krisa. Okay? Kumusta ngay, friend? Agilibre ka mamag. Hay, awan kwarta. Anya? Di ka mamag. Sikat awang kwarta na, ha? Profesional di asawam. Apay, di na irim-rimit ti sweldo na kan kaya. Hay, saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Mangibaga ka man kit di, no adda mo apagtrabahuan tagtrabaho ta. Tiam mo dagiti tattao na pintas tibiyag ko iti sidong da asawak. Tiam mo da aglaplapusan anak. Ngam di dala mo apasaray makautang kami pa yan. Tasaan mo't lang amin na dagiti putot da asawak iti ruwar ti supsuportaran na. Tapat ti dagiti kakabsat na katultulungan na ida. Namin anong imbaga kiti asawa kalumasin kami ngam di nakayat. Iso ano masurunak, pasaray agawidak iti balay me. Tamay stressak.
Kat ita nagsapulak mata ni ti trabaho kat agtintinulong kami nga gasawa amang isaksakad iti panagbiag me. Kat jakam mo no kaano ang makalungaw kami iti panagbiag me. Alakastan ti pagayam mo, Krisa. Kasaritam latta ti asawam. Ay wam, pagayam Krisa. Ibagam anasay-saya at matlaan no lumasin kayo iti pagnaudan niyo. Agbukod kayon. Tanwada ka na yun ti asawam iti puder dagiti kakabsat na. Ad-adda asumadot da nga agsapul iti trabaho da. Ta syempre, adda ti kabsat danam na maandamang tulong kadakwada. Nala, agan anus ka. Anya nga ikat kinayat mo ti asawam. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Krisa. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. And your host para iti script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Manang Biyanang! Hello! Siyak di pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang yo abiyanang. Tintay drama ita kat manipod kanipagayam tayo naglingad, itinagan nga aryang. Kastoy man ti kunana, dear manang biyanang, ilingad na kumay tinagan nga aryang. Nakapagsuratak, tadamat kayat kung istoryaan wano ipadramakan ka. Upat dagiti anak ko, nangasawan ti talo, kat tiburidak nga anak ko, baro pailaan. Kat iso ti kadwak ije balay. Adasad sadot ti anak ko, iso ajay lagsapsapol iti pensyonada nga asawaan na, iti kalabas ti ar-aramidan na. Rogyak nga roden ti agsalaysay. Nay, papanam tunay. Di taman balay da Rosalia, Anggal. Mapan ka kati agaram. Wan, Anggal. Ay na, asawaan dan di pagginagawan nyo ang maestra tunay. Anya, asino ti pakiasawaan na? Ay katya may sa kadagiti karibal mo nilitaw. Agkasardan iti mabeait. Ay, sayang. Kunak no dalam namak. Ay, anyan. Sana balay. Taadupay mo't nagiti babalasang dito'y lugar tayaw. Amabalin mo nga arman. Adong agpaiso Ngam istambay na malaming. Awan trabaho na. Ni Rosalia kumaa. Tamay estraday jay. Binulan agsulto ko naman. Ay, sayang. Naggasan magtinilito. Taura agtugtugaw tulat kukon na. Mabiyaglat ta. Nagsuswildo siya sa wahan na. Ay na, awan malakayan ka abaro ano kasta kakanakan. Kanon tupay makaasawa ka ngay. Di uradyak mga sa asawa. Noon trabaho ta sa wahan. Awan lang arod trabaho ko. Sa istambay pala ti maasawa. Anyang tulad biyag min ngayon kay. Awanin agbisin kami. Ay kitagtrabaho kagabin Awan mo nga rod master ka ng trabaho. Tawan mo na iturpos ko a kurso, Anggal. Ay na, adaw ti pakipurdiaan di tano kayat mau. Diskarte ti kasapulan. Tapno maadaan ka iti kwarta. No kayat mau, sumurot ka kanyak amapan agkarpintero. Tauray para kiwar ka lang iti sementaw. Nagriga ti trabaho akasta. Talagbasit ti sweldo. Aho, logi ang kail maray. Ay, kit anus akaanakan. Talaga akasta. Tasaan tayo met nga raw anak kaadal. Da kayo latan ang kail. Agnegosyo aktulangan no da kwarta. Ay, limastog mo da jalito. Apay aya. Nakaasawa lang maestra. Kung namulan asino adon. Nakasik. Kawil ka ti balay da ni dilim mabasak.
Sa bagay, oras ang nagtrabaho, ayos labta. Ay na, saan akas tanilito? Nagagut ngagtalon. Nagadunto pa'y timula na anatang. Agtintin nulong da nga agasawa. Ay, naunanak lang amin gan. Binot-buting ko lakuman ni Rosalia iti. Tapno napilitan na nakasawa kanya, Ay, tal na ka man. Amok tumot la ajay sweldo laang ni Rosalia ti habol mo kwa na. Ay nanang, praktikal ti biyagitan. Anwam ta napintas a balasang, naawam trabaho na. Useless. Lusyak. Uray saan napintas, basta da trabaho na. Pet ko na Anya? Kumusta, Mari Ariang? Ha? Kumari ame? Ay na, si Kadaytan? Man, kumare, ay na, umay ka man pa Sharon. Ay na, sumrek ka. Ay na, maray, nakapimpintas ka matay. Kan, pimudaw ka nagkapoy di abroad ah. Ay na, kasano ayakat nakakulong aklangan ni Jibalay. Kahit saan kan nga agsubli ijay abroad. Makitan tumare. Nuaya bandak man ng dagiti anak ko ijay, mapanak tumanan na. Ay na, naimbag ka pa'y. Agbakbakasyon lat kukumaw. Ay katuan na, agrelaksak mata. Tay di sa anak pa'y ngagpenpensyon ka, puro trabaho tararamido kiti. Ay, sa bagay matkit di ah. Ay una, enjoy life ako na da. Anang, asino dyan bisita yung asimang ba't? Ninanam nga amay. Apay, di mon malagay. Nalipata maun. Ah, isuday jaya na yan. Pimintas mga nang. Hiyang nati agyan ijay abroad ah. Siguro, adot kwarta day ta ako mahariyuan niya nanang. Ay, kat ado siguro ah. Tapensyonada mag. Mano nga tati pensyon na, iti binulan. Nalipata kong jay imbaga na idi kanya. 20 mil sa mga no, kurang-kurang a 20 mil kasjay. Ha? Ay, dakal mo't nga ron na nanang. Aywan, awan pa asawa na. Awan sapay mag tamanipod na balaw saan na nakiasawa. Ala, pakialaman kit di day tapit sir. Tanay, jak maigaman amin nga ipan ijay salas. Pag meriendaan ta ni nanam nga ame. Sige nanang, ta umayak man mo't makis-istorya iti kumariya ko. Ala, umay ka nga rudan. Apay ngaya di pa'y lamang asawa to yung anak mo, Maray. Ay na, kasano ang mga sawa kat awan mo trabaho na. Awan mo't mangayat, nana. Iti day taki na taer mo, awan mangayat. Imposible, ah. Saan man nana? Malag, sarsarita kayaw. Inakman pa'y agisa ang itiin na pawi. Tadito'y kan amangal daw, maray. Sige, sikatimaka mo, Maray. Panawan kay pengrawd. Nana, di mo't nabalo kayo? Nabayagan na, Barok. Abay, awan plano yun na makiasawa man nana. Ha? Ay, kat. Nuada kumayat. Kayat kumat, ah. Ay, nagpintas ka, manang. Manang kunam kanyak. Nanalati awag mo kanyak kitay. Bayat nga minti. Panang perpereng ko kin ka kas na umububing ka, ading. Na. Ading manay. Una ading kami. Nungay, agaramakin ka. Ipalubos mo ka tay. Ay sus, dinak man rabakan iti kastatone. Sapay naglaka ka mamatpatay. Sana ka manglukloko ading kami. Agayatakin ka. Sabay ko mata, adanamlamakin ka. Ne, seryoso kay di day ta nga ibagbagam tunay. Uwan, ading. Aklunan na ko. Tapno datan. Ay, kwa. Ay na, di ka nagpakipot, ami. Tasayang tal daw.
I love you too. Kunamot kanya akong tapno datan. Ay, kuha. Alam na, Ay, uwin ko na mo. Ta itamot lang. Yamamukan kininanang ko kasnobyak. ay, saan pa'y laeng? Ay, kababain ka ni nanang mo. Ay, kuha, umay ka laeng ni Jibalay inton malam. Ha? Ta ije ti pagsaritaan ta. Ije balay ti pangaklunak ka. Ay na, dito yun. Banugan nakpailang madami. Dito yan na. Aklunan lak dito yan. Ay na. Ito ang akla makastrik iti kasto restaurant ah. Lagi mas gayam timakan dito. Kan pasik anang iya. Mangan ka laeng agbusog ka tunay. O namin, my love. Thank you, iti panangilibrim kanya ka. Awan anyaman na, my love. Ay, kaya't kan nga ikasar. Awan pa imot nga minurnong ko. Ay na, aguray pa'y day takasar. Kan mabuto nga kamaamuan dagiti tattao ti maipapan ka data. Amangan no katawaan data. Ay na, bay-bay am ti saon ti tao. Awan bibiyang da ka tata. Basta ilimod ta pa'y lahang ti relasyon ta. Kan uray ni nanang mo, mabay na ka mangipudno iti amin. Amangan ngamin mo agungot. Pagbainom ko nga, kan apay ko mga agungit. Maragsakan di ata, kumari na ti asawa. Ay, tunay. Ibagatakit din kininanang ko, ti may papangkadatan amin. Anya, sige nga ron, sika ti makamo, tunay. Anya, ulit man ti imbagam tunay. Nubya ko ni Ami ako Mario Kunak. Anya, Wen mare, jakmet na po, tanan ti pan nakainlove ko iti anak mo. ha, Di na kami labda na nanang. Tani, ni Ami at talaga ti kayat kong asawaan. anya. Ay, kahit anyat plano yaw. Agkasar kami ko mga rudo nanang. Ngumawampay mo ornong ko. Isu sumarunong to kanon kunan ni Ami. Wen mare, ay stay. Nanang kunakmutan tagasawa kami ton iti anak mo. Sapay la kumata di mo tagidaksen ti awag ko kan ka nanang kumare. Kwa, ay awan problema kanya. Isu na lang. Nanang. Awan dakes ti relasyon ni gini Ami. Tagpada kami anawaya. Basta ni Ami ti kahit kong asawaan. Period. Tunay, sigurado ka iti da ita desisyon mo? Ay ayatom ka di talaga ni Amay? Ay na, masursurok to nga yata. Ay, sigurado nga ibagadag iti taktao at ipensyon ni Amay ti habol mo kan kwa na. Ay na, baybayan nyo ti sawon ti tao dita. Apal dala kanya dayta. Urag tugtugawak lang aging gat lumakayak. Mabalin, tapinsyonada ti asawa, nanang. Tunay, Isalo mabalin. Ikasar ko kuman ni amin, nanang. Tapno talaga nga agasawa kami. Tanyat amuyaw, amangan mo mabalo akadagos. ay unay kamutan. Nabiit kayo pa'y nagkinaawatan. Ngamday ta balo-balo ti bagbaga manakaw. Basta sawag ni amin, nanang. Ay kat makamu ka Ang agurnong kapay, takababain ani Ami ti aggastos iti panagkasarya. Pare Romeo, lumabasak ba Nay, katuan no di kan dumagas, paray. Ah, ay nay. Agin lugan iti nakaparada dita paraangan nyo, Romeo. Nagpintas mo talugan daytan. Nagdakkel alugan. Niikit ko. Jay balo a pensyonada nga antik. Ha? Pensyonada ko nang. Wen pare. Dayjay ti kabaknangan nga antik. Pensyonada nga men. Aya. Manutawon nan ngay. Kwa. Nasurok sa amutin na 70. Romeo! Umay ka man, B8, baraw! Ay, uwanan tay, umayang. Ha? Iso ka di day ti iikit mo? Jay nalukman? Wen pare. Ay, sige.
Tadan sa ipaaramid ni ikit ko. Panawan ka dito yan, pare. Ewan no, umay kapayag kapay. Oo, mga rod, pare Romeo. Makikapiyak mga rod. Nay, papanamanan, kat maluman tunay. Minalumutan arumor ka dito'y balay. Mapana ki Jay balay da Romeo, nana. Mabiit man laang. Apay asumanubli ka ichay. Pudno ka diti damag nga ar-armam ka na o pensyonada nga ikit ni Romeo. Wandakis na, baro ak mo, nanang. Unangam ka sa nun ni amay. Adan nubiam tunay. Sinako ni timabit na amin na. Ni Caridad di kahit ko. Anya, apay ngay akasta. Inar-aram mo pa'y langarod ni amay no isinam mo lagayam. Oray ata di kampay mo nagkasar nanang. Kun awan mo na pasama kay tinagbuetan may. Nagkibin kami lang i Jamol. Tunay. Awagak to ni amin nanang. Ibrikon. Apay nga yakas anak mo, Ariang. Lino ko naglagayam. Ay, jakmat nga rin mo amay. Pinagbagak mo. Ngam natangkang ti pangedeng na. Uray kumano kasarita nagmatiti personal. Ngam saan mat. In-text na lang ag-break kami kanon. Nagsakit ti baro kong kumare. No amok lalo ko naglagayam ni tunay. Diyak lang kumay nakaklo ni din. Ay, pasensya kan amay. Siya kong pasensya para iti anak kaw. Nala, may bayamon mare. Ipagpagapo kiti pa nagkumari ta. Ipakawan na kong anak mo. Maglon ko matkit di tigasat ko. Tilang amin nasakitan na muak. Kunak no ada yung ubengam siyang tinangisukatan na kanyak. Samot, tabak-bakit mo nga mangam siyak. Agyamanak, tadi na kong pinarigat Caridad. Inaklon na kadagos. Kasla seryoso ka ngamin kanyak tunay. Ngamnay, ulitak adamagin kin ka. Sigurado ka, akayat mo ti mga sawa iti bakit akas kanyak. Laglagi pa, asi 20 taw, titawan kaw. Idinto ta si ka, kat 30 laang. Sigurado ako ni Tirik na Caridad. Di kanto nga ta maupay, no adan to mangnigmaw nga ibaganto dagiti tao king ka. Ay na, maruwam akong Caridad. Amo bakit mo laang ti ex ko. Sa anak ang nagpapekto itimbagbaga dagiti tao. Iso na lang dahil di nakita ka. Nagbali tirik na kinaami. Si kagayam tayo ayatag. Di mauday nga ayatag. Kasya naon, no makakita kan tumanan iti bakbakit ngam siyak. Bakbakit kunak takunamit amas kay kayat mo ti bakbakit ngam ni amay. Ay awanin. Si kangarudang ti mauday Caridad. Ay ayatan ka. Ay, jak kumakayatan ti makiasawa ka. Tabakit akon. Ngamjak ni namnama makarik na akmanan iti ayat tunay. Katsapay la kumata din aktupal daangan Ay saan to Apolos Caridad? Promise. Dakdakil nga amang ti pensyon ni Caridad ngam ni amin ana. Kahit anya kumaita. Di ka lagbain iti kastang ibagbagham. Dagita kat pinpinsyon ti bagbagamon. Ipadlaw mo launay a pensyon laang ti kinayat mo kini Caridad. Kat ibagbagak lang matatap no mamuan nyo nanang. Ayun, agkasar kaming kini Caridad. Anya, kahit pangalaam iti aramatem nga kasarngay. Ni Caridad kanut aggastos nanang. Ay na, di ka lagbain. San abali? Simple la kanu akasar ti ngayon may. San tayo nga agawi si tado ataw? Ay na, sigurado kan iti dayta. Amangan no agbaliw tumanan ti pangedeng mo. Ay saan nanang saan Promise. Awa mati umanay kanyak kadagitagam nga empadas ko, hanay. Un nga ron, nasurusurta amin ay apaggatangan iti gaon. Awa mo umanakin ka.
Nalukumag ka nga, nanay. Uwan nga raw. Ay, kapilitan nga agpadaitak itigawn ko intong nakasarta. Apay no, ag-diet kan, hanay. Ay, manjak, agsina talangan, no pilitan nak nga agdayay. Ah, Day tati kagurgurak adong denggal. Diet dita nga. Nagimas ti mangan, pagdayitan nak. Ay, manjak. ha? Nakaparada mo dito'y arubayan yawn tilugan ni Manang Caridad kanakan. Uy, nanggay. Ta, lugan mi na duwa da ito. Ha? Ay, kaano di kasariyawn? Inton umaya bulan pa'y makiday, anggay. Ah? Ay, di si kanton ti mangimaneho iti daytoy. Ay, kapilitan na, anggay. Ta, asawak to ni Caridad. Ay, Ni Romeo ti umawag, anggay. Mabitla nga. Hello, paray. Abay. Pare, ni Antin taray mi dito ospital. Anya? Abay. Anyat na pasama kang kuala. Naatake pare. Anya? Kay, kumusta ni Caridad anak ko? Apay ngay apinanawam iti ospital. Lila na ilasat ti panag-atake ng nanang. Anya? Ay, Ay, nauna yan. Ay, mala, di ka unay agladingit anak ko. unay mo tayo. Hindi kang pala nagkaskasar. Natay mo tayo na. Ah, Insapsapa mila kuman tinagkasaridahin. Unay mo tayo di kastoy. Kasano nga yan makapensyon na? ha? Ay, unay kamutan. Wata pensyon. Unak lano jay natay anubyam ti sangsangitam. Ngam jay matlagayang pensyon na. Unay kamutan. Unay mo gawin ti kastoy. Sayang tarapap ko. Ostoma, tasan anatuloy ti kasaryer. Tasabali matla ti intensyon mo itinubyam. Ah, Apay, di ko na nasaya ti kastangar aramitam. Ay natuni aya, no nangisip ti plano kan gagamaw, di kanto agbaligay, tandaan am day tatunay. apay nga ala nyo tilugan day di Caridad. Lugan mimot adwa day jay. Saan tadi kay paimot nagkalay sa pare. Dakdakkel ti karbangan dagiti anak na ngem iti sika. Tasan kayo mo ta nagkalay siya. Ha? Iso pasensya kan pare Ngem nay. Alaen mintilugan day di antik. Anakaparada dito'y paraangan niyo. Nana, ayan gaya mo ni Nana Ami ita. Ayawanan, nagsublin ije abroad. Kano planom ti makisinoblan ken kuana. Saan na ka napagan ano day jay? Ah, Alaam to'y bunang, taing ka agparaspas ijay talawn. ha? Apay pagtalunin dak. Kahit apay, adda ka na no di kag talawn. Di ka lamasyan kanyak ngagtaltalawn. Di nakpay matulungan ijay talunan. Taday tala agtog-tugaw tar aramidom dito'y balay. Nanang. Agarado ka, tapno adda mulaam itinatang. Agagawa ka, tapno adda pangalaam iti kwartam. Saan aday tagur, oray iti pensyonada ti among aramidan. Ah, Alag, tignay kan tunay! Tano di ka pa'y lagbalbalay, panawan kan dito'y balay. Inak makipagnaid ka dagiti kakabsat ka. ay sana. May kawak no panahon dak nanang. No kasta nga raw, agtrabaho ka. Tapno makatulong ka, laklakayan kan. Ngam kas ka pa'y laubing amaman mandaran. Ay, pasensya kayo nanang. Sige, tumulong ako. Nagtrabaho dyan talo. Inungungtak nga rod ta anak ko, kaninal daw apal palagipak, wano bagbagak, kat kasi na nakapanunot matan. Kat binigat matan na mapaniji talon. Kat ison ti mga sasikaso iti talon me. Kat aging kita, awan pa asawa na. Diyak mo nga maawan siguron plano na ang mga asawa,
Talumakayon na baro nga mawampay lat nobya na. Alakastan, ti pagayam mo, Aryang. Nasaya tunay, tabi nagbagam ta anak mo, pagayam Aryang. Kat gimagat mutlangan, kat adan katulungam di tabalayaw. Ay katala, no talaga dinan kaya ti mga sawa, baybay amon. No kasta ti pagragsakan, wano pa karagsakan na. Narigat mo't no pilita mga sawa, no talaga di na kayat. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggan, di pakasaritaan, ni pagayam Aryang. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agihaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Naimbag nga orasyo papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat nga intay drama ita kat manipod ka ni pagayam tayo anaglingad itinagan arita. Dear Manang Biyanang, pasig a babae dagiti anak ko. Iso nga stricto ak no may papan ka dagiti agar-aram kadakwada. Ti kayat ko nasingpet kan nagagat ti pagkasawaan da. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Oy, Ella, bumangon ka man dita. Bigbigat pa'y laang agid-ida kakitday. Makaturturog ak nga rod nanang. Apay, napnapanan nyo ngamin idirabi itinobyaw. Kunak mo't alikli ka munday di alalakay. Kunak mo't asinaamaw, ngam natangkan ti ulaw. Ay ayatak ni Jerry nanang. Ay ayatan. Kasi a klase ti lalakay ta ayatan. Arta? Nanang. Ha? Madamag ko pa'y nga agkoyog kayaw. Dakas ka kanya kela. Diyak kayatan amakita ti panagropro-ropa da yanubyaw. Nawatam! Rabiain, ngam awan pa'y lajay kapsat mo. Napnapanan naman ngatan. Napan ijay balay da Jerry anobyo na ananang. Anya, ay na talaga pagpongpong toton nakday di babae. Ha? Awanon, isaon ti mangidandanon iti bagi na ijay balay ti lalaki. Kasanong, paritan nyo mat ngamin asumarungkar ti nobyo na dito'y balay nanang. Wan tadyak kayak day di alalaki aparay ti kapsat mo. Anyamot day di ngay. Menalam ngagbartag. Inaldaw amapan aginom ijay istaur. Kat, anya nga rod ti mabaling nyo ngay, no iso ti ay ayatin na nanang. Ay, basta ya kaya. Anya ngay ti masakbayan iti day dya lalaki. Ha? Kayo ganakman, tayin tasurutan jay kapsat mo. Ay nananang, saanin, di kay lagmain. Addan panunot ni Ella, saanin nga ubing abasit tapno surutan tayo. No di ka umay, siyak ti mapan. Parwaram ti anak kaw landaw, tayawid kaw. Diyak kayak ti anak mo para iti anak kaw. Kadyamat anak mo ti mangidandanon iti bagina dito'y balay kabsat. Anyat mabaling ko ngay. May sakamot lang do. Eso nga artak dagiti anak mo. Takas tati makit-kita daken ka. Yun ay kanaya. Gagawin na. Pagpalpalabasan lang mati oras. Ela! Romwar ka man dita! Mangibabain ka, babae! Unay kayo matananang. Da kayo ti mangibabain. Tao may kayo mangriribok dito eh. Agawitan, oray agbakbakit kan abalasang. No day tamot la alalaki ti pagtungpalam. Nanang masikuga kun. Iso ajak mabalin na sinaan ni Jerry. Anya, ayan niya kamutan, Ela. Di ka la nagpampanunot matan, anak ka. Inay-aywanan ka idisikog ka. Aging ka idimpas ngay ka. Ganditi pa nagdakal mo. Sa ita, kastala klase ti lalaki ti pakiasawaam.
Ayun na yun na yan, anak ka. Pasensya kayo, nanang, na may ayatak ni Jerry. Iso lang, ti kayat ko pakiasawaan. Balayan. Dagit ubing ti masurot. Wala! Ng padam nga artak, jay anak mo apakyasawan, ti anak ka. Kasanulangan ti anak ko, kantag balin nga po ko, no artak mo ti anak mo. Agbalbaliw to ti anak ko. Itong mga sawan na balayan. Nanang! Masakit tinakam ti inam. Ela. Pasensyaan nyo lang kuman ti pa nagsasaw ti inak, tatang. Alalala. Babaya mo. Agaw kayo kitin nun eh. Mangantayaw. Mabisinak. Nanang, manual dawon adi kay matagtagar eh. Apa yan? Mangan kayon di kay nangan itay agsapa. Ay, agkapsutak amang pampanunod iti naramid ti kapsat mo. Binagbagaak mo iti husto. Ngumapay adi na pinili tinakiinayatan na. Kasintulaang iti sidong dayjay ajeray. Ala, awatin yun tani masikugan ni Ella. Ay, maladingitan lang amin anak ko. Nagsayang ti kabsat mo. Taartek mo't di pakiasawaan na. Barang agbalbaliw tumot laang Adumot ti amamok akasta nanang. Mamartek idi baro. Ngam idi nangasawa. Nagbalbaliw. Ha! Patpatsyam. Talaga akit di apulida Kat oray mo't ngamin jay amada. Artek. Napuklan nga artek. Nanang, iso asi ka Josay. Kita ti pakirelasyon ti pakiasawaam. Pilyam tay awan bisyo na. Tay nagagag, tay responsablay, tay narespitaw, day tay man nakimisa, day tay saan anaimaw, nadungaw, managtulaw, naulimag, kan aminan akinasaya ati may sa tao. Ala, nagrigat samot ti agsapol iti kasta klase ti lalaki nanang. Adapay nga takas na abaro itan? Adda, apay katawanan ngay. No kayat mo, siyak tagsapol iti parakan ka. Jay kabsat mo iti bunyag di takaruba. Nasingput day jay, nagagatpay. Jak kayat nanang. Ay na, oray saan agwapo day jay tanagagag. Oray di kanto agtrabaho, mabalin tanagagat day jay. Apay, gwapaw ti sapsapulam aya. An-anwam ta gwapaw no nabisyo mat. Ay na, gwapo man kan saan. Agpapadamot amin nga dabisyo da, nanang. Kan adamot dagitay gwapo anasingpet. Ay na, di ka lang makias-asawan no saan akas iti kabagis mo iti bunyag ti pagtungpalam. Awan riknak iti dayja a tao. Kabsat laang ti pangibilbilangakan kwa na. Takabagis ko kat ngarod iti bunyag. Manang, sikat ti maid of honor mi Tani manong lino mo ti best man. Ala, apay ngay apagpartnerin na kami kinilino, Ella. Awan mo't dakas na, manang. Makaamu ka nga, Rod. Ay, kaya't kunti agpud no kininanang. Ngamabuta nga. Pagbutngam ko, ma. Awan mo't lat maramidan na no bilang. Unangam ang mga no ma-stress manan. Maasyanak mo't lang nga, Rod, iti inata, Ella. Ay, unangam. Maawatan ng tumot laang. Into nagbaybayag, manang.